Nagsugod na abot-abot ang mga PUJ operator sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Team aron mangayo og team clearance sa pipila ka mga PUJs operator nagproblema kung asa mo kuang ibayad sa multahan tungod sa mga traffic violators nga nahimo sa ilang mga drivers nga nagmaneho sa ilang mga units. Si Nico Serino sa report. Sila si Christina Naparan ug Eugene Tapanan pipila lang sa nangayo og team clearance aron katugutan na ang ilang mga PUJ nga makapamasahero sa dakbayan sa Mandaue. Si Christina gisangunan lang sa iyang operator sa pagpangayo og team clearance alang sa duha ka units sa PUJ libuan sab ang pending penalties. Samtang si Eugene Tapanan operator nga may pending penalties alang sa duha ka rota nga 20A tag 41,000 o 46,000 pesos. Ang ikatulo nga rota nga 01K may multahan nga 14,000 pesos sa dakbayan sa Mandaue, wala pa malakip sa multahan sa dakbayan sa Subo. Iyang giangkon nga maglisod na siya pagbayad sa multahan. Kaning isa 25,900. Is 29,500. Wasad wala pasad ko kay baw magistorya pa may about ani. Wa gyud sir, di gyud maglisod gid sir. Sa karon nga panahon, murag ubay-ubay na yung operator murag di na gyud ka pa daga na ning jeep. Subay niini, gitataw ni Arnold Maligon, Operations Chief sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Team nga tugutang maswab test ang mga PUJ drivers kung mabayra na nila ang ilang mga multahan. Diri na ang mga operators, mga drivers sa pagkarong oras nga gusto na nga mulukat og team clearance para maka-avail na sa one-stop shop the next schedule na. Itakda pasab ang adlaw sa pagpahigayon unya sa one-stop shop kung masayra na sa team ang gidaghanon sa mga PUJ operator o driver nga makabayad sa ilang pending penalties. Ang one-stop shop gitakda unta ang ipahigayon sugod karong adlaw hangtod Disyembre 4. But wala pa may fix gid nga pagbabalik sa schedule ato kay giagad pa namong hidaghanon sa niari sa mga driver operator nga gusto na mo mulukat og clearance. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.